adlaw. So before ko mag-start sa akong balak, ako sa i-watch out, i-shut watch out akong amigo. Watch out akong shout out di ay sa akong amigo nga si Kevin Toy Singkulan, also known as Cubs. Mao'y pinakagahi diya sa Gabi Camino, Cordoba. Cubs, para imo ning balak na bunyag, buluhaton nga talagsaon o grabe kasagrado. Unang pagdawat sa gitawagtang baptismo, pag-abli sa kalibutan nga nasirado, gamit ang balaang tubig nga gibukbok sa imong ulo, o paghumol sa tubig aron makita mo ang talagsaong kahayag nga gitawag og balaang espiritu, nga mao ang magiya o magbalantay kanimo. Bunyag, usa ka tradisyon nga maunay na andan, lagmit makita sa naay tubig ug simbahan, inubanan sa mga tawo nga gitahasan nga maoy mahimong giulipan sa mga ginikanan, puyog sa mga nag-ugos nga sininong ug ninang, aron mabungahon ang pagpuyo mo sa kalibutan, ug aron aduna kay kaingnan sa imong mga suliran. Kung madawat mo na ang baptismo magmalipayon, nakahangtod sa hangtod, kay sa labaw makagagahom sa dautan ka ipanalipod. Buligan kaniya og daghang grasya nga dili masukod, giyahan kaniya sa dalang matuod, ug dili kaniya ilimod, pagkamaayo o pagagamhanan gayud, ugmang way katapusan maunay tinuod. Ang pagkamaayo ipadayon ug ang maayong buhat, kay lagi naglatay na ang balaang tubig sa imong mga ugat, ug ayaw kalimot sa pagpasalamat sa grasya nga kusog nga imong nadawat, sa matag adlaw nga imo pang nahimamat, nga walay kakulba nga nabati og kurat. Pasalamat, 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 pasalamat kana maoy ibatbat, kay moabot ang panahon nga mahisaag, dili ta maproblema kay kusgan atong kalag, sa mga tentasyon dili dayon nga mabungkag, kung matintal man tuod ikura nga mabarag, kay lagi ang esensya sa tubig atuan ang nahikaplag. Nadawat na nato ang sakto nga tubag, ang atuan na lang is ang pagpangkatag. Ug sa katapusang mensahe dili nato dapat kalimtan, ato mga suod dili nato sila biyaan, kay usap pud na sila nga nanginahanglan, dili na sa atong tambag hasta pud sa ato ang tabang, kay normal lang yun as atua pananglitan. Kung naay bagong sapatos aw bunyagan, kay baw na ka ato na yung tamakan.